sa kahanginan. Kumusta mga bata? Malipayong pagskwela, kauban ang imong pamilya sa inyong panimalay. Ako si Teacher Rosemary. Makig-uban kaninyo aron makatunan ang mga pagtulunan karong adlaw. Nga anaa sa buluhatong papel sa musika sa unang ang-ang. Palihog ko haa ang inyong buluhatong papel o lapis. Andam na ba kamo? Tara na, magsugod na kita. Karong adlaw, atong hibaluan ang leksyon mahitungod sa lihok sa gigikanan nga tingog sa ikatulo nga quarter buluhatong papel una. Pinaagi sa mga buluhaton ni ini nga leksyon, gilauman nga ikaw, makaila sa mga lihok nga may kalabutan sa gigikanan sa mga tingog, sama sa hangin, balod, paglihok sa mga kahoy, hayop, o tingog sa makina o transportasyon gamit ang nagkalaing-laing parte sa lawas. Matakdo ang mga gigikanan sa tingog sa mga hulagway ngadto sa lihok niini. Madasig sa paglihok sa lawas nga makatabang sa pagpalambo sa kahanas sa pagpamati. Pagkahuman niini nga leksyon, kinahanglan nga makahibalo o makakaton kamo sa kalambigitan sa lihok nga may kalabutan sa gigikanan sa mga tingog gamit ang nagkalaing-laing parte sa lawas sama sa hangin, balod, paglihok sa kahoy, hayop ug makina o transportasyon. Tan-awa ang hulagway. Mailhan ba nimo ang tingog sa gipakita nga hulagway? Unsa man ang iyang tingog? Sakto. Earth, earth, earth. Mao kana ang saktong tingog sa iro. Unsaon kaha nato pagsundog ang lihok sa iro gamit ang parte sa atong lawas? Aduna ka ba'y nadungog nga tingog sa imong palibot? Ang tingog madungog nato sa atong palibot. Kini nga mga tingog mahimo usab nga mailhan pinaagi sa paglihok sa atong lawas. Andam na mga bata kay ato na karon ilhon ang gigikanan sa mga tingog ug mga lihok niini. Atong tan-awon ang mosunod nga video. Unsa ang gigikanan ani nga tingog? Sakto, ang tingog nagagikan sa hangin. Ang hangin, malihok nato pinaagi sa pagtayhop og kusog gamit ang atong baba. Karon, atong tan-awon ang mosunod nga video. Flush, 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 please, flush. Unsa ang gigikanan ani nga tingog? Sakto, kini usa ka balod. Ang tingog sa balod mahimo nga maila nato sa lihok sa lawas kung gilihok ang mga kamot sama sa usa ka balod. Splash, splash. Tan-awa ang mosunod nga video. Unsa ang gigikanan ani nga tingog? Sakto, kini usa ka paglihok sa kahoy. Ang tingog nga gikan sa paglihok sa kahoy, mahimo nga malihok sa lawas, pinaagi sa pag-alsa sa duha ka kamot ug ikaway-kaway kini. Ang tingog sa mosunod nga video, kanunay nato nga madungog sa atong palibot, labi na sa panahon sa kagabhion. F, F, F.
Mao kini ang tingog nga nagagikan sa mananap nga iro. Ang tingog nga gikan sa mananap sama sa iro mahimo nga mapakita pinaagi sa pagsaka sa imong kamot ug pagtingog o paglihok sa tingog niini sama sa earth, earth, earth. Ato tan-awon ang mosunod nga video. Ang tingog niini kanunay nato madunggan sa kadalanan o sa kalsada. Brum, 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 brum. Mao kini ang tingog nga nagagikan sa nag-andar o nagdagan nga motor. Ang tingog nga gikan sa transportasyon mahimo nga malihok sa lawas pinaagi sa paglihok sama sa nagdrive sa usa ka motor. Brum, brum. Karon kay ato naman nahibaluan ang mga lihok nga gikan sa tingog. Atong sukdon ang inyong kahibalo pinaagi sa pagtubag sa unang buluhaton. O bani ako ninyo sa pagbasa sa direksyon. Ilha ang mga lihok ug pangitaa sa sulod sa kahon ang saktong gigikanan sa tingog niini. Isulat ang tubag sa linya. Paglihok sa kahoy, motorsiklo, balod, hangin, iro. Unsa ang gipakita nga lihok? Sakto. Tanawa ang bata, unsa man ang lihok nga gipakita niya. Sakto. Tanawa ang bata, unsa kaha ang iyang gilihok. Sakto. Tanawa ang bata, unsa ang iyang gipakita nga lihok. Sakto. Tanawa ang bata, unsa ang iyang gipakita nga lihok. Sakto. Karon, ato sulayan sa pagtubag ang ikaduhang buluhaton. O bani na usab ako ninyo sa pagbasa sa direksyon. Itakdo ang mga gigikanan sa tingog sa mga mosunod nga hulagway nga anaa sa hanay A ngadto sa hustong lihok ni ini nga anaa sa hanay ba pinaagi sa linya. Tanawa ang mga hulagway sa hanay A. Unang hulagway, iring. Ikaduhang hulagway, hangin. Ikatulong hulagway, balud. Karon, ato paminawon ang mga tingog nga anaa sa hanay ba. Unang tingog, splash. Ikaduhang tingog, shh. Ikatulong nga tingog, meow. Ikaupat nga tingog, brum. Hatagan ko kamo og 20 segundo sa pagtubag niini.
Karon, atong sutaon kung insakto ba ang inyong mga tubag. Sa unang hulagway, iring. Meow. Ikaduhang hulagway, hangin. Ikatulo nga hulagway, balud. Splash. Nakuha ba ninyo ang insaktong tubag, mga bata? Maayo kaayo, mga bata. Human ninyo natubag ang ikaduhang buluhaton, ato na usab suwayan sa pagtubag ang ikatulo nga buluhaton. Basahon nato ang direksyon. Tanawa ang mga hulagway. Huluri ug itom ang lingin kung ang hulagway nagpakita sa saktong lihok. Dili kuluran ang lingin nga wala nagpakita sa saktong lihok. Ang hustong tubag kay sayop. Sakto ang hustong tubag. Sakto ang hustong tubag. Aron mahinumduman nato kanunay ang atong leksyon niining adlaw, atong tubagon ang mosunod. Hatagan ko kamo og 15 segundos sa pagtubag sa kada numero. Apan sa dili pa kita magsugod, basahon usa nato ang direksyon. Butangi sa hustong pulong ang blanko. Una, ang madungog nato sa atong palibot. Tingog, paglihok, pagtanaw. Sakto. Tingog ang saktong tubag. Ang tingog, madungog nato sa atong palibot. Ikaduha, ang atong lawas, mahimong magamit aron mahibaluan ang pagpahayag sa material nga musikal ug ang buot gipasabot niini ngadto sa makina, mananap, tigpaminaw. Sakto. Tigpaminaw ang saktong tubag. Ang atong lawas, mahimong magamit aron mahibaluan ang pagpahayag sa material nga musikal ug ang buot gipasabot niini ngadto sa tigpaminaw. Ikatulo, ang paglihok sa atong usa ka paagi sa pag-ehersisyo ug makahatag ka kusog sa lawas. Makalambo sa atong kahanas sa pagpamati. Mata, lawas, kumagko. Sakto. Ang paglihok sa atong lawas, usa ka paagi sa pag-ehersisyo ug makahatag ka kusog sa lawas, makalambo sa atong kahanas sa pagpamati. Dinhi natapos ang panid sa atong panaghisgot bahin sa lihok sa gigikanan nga tingog. Manghinaot ako nga daghan ang inyong nakatunan karong adlaw.
Padayuna ang pagtubag sa uban pang buluhaton nga anaa sa inyong buluhatong papel. Bye!